Lain-laing lugar sa Central ug Eastern Visayas nakasinati og mga pag-uwan da sa bagyong Lani. Ani ang report? Ang probinsya sa Bohol nga gipaubos sa Storm Signal number 1 nakasinati og kusog nga pag-uwan. Tungod niini, misaka ang lebel sa tubig ug gibahaan ang pipila ka mga karsada. Gani daw nahimong sapa ang Lamdagan Street sa Tagbilaran City. Kining usa ka lalaki misuong sa baha nga miabot sa hawak ang giladmon. Adunay pipila ka mga sakyanan nga misungasong gayud sa tubig baha, apan adunay uban nga mihukom na lang nga mubalik sa agi. Tungod sa pagsaka sa lebel sa tubig, gipabakwit ang pipila ka mga pamilya sa Calapi, Bohol. Sa abag sa kapulisan, gipabalhin ang 7 ka mga pamilya sa Sitio Bangi ug gidala sa evacuation center. Sa Southern Leyte, nga gipaubos usab sa Storm Signal number 1, nasinati ang pag-uwan sukad kagahapon. Human sa 3 ka oras nga way hunong nga pag-uwan, misaka ang lebel sa tubig sa Tuburan River ug miawas paingon sa downtown sa Maasin City. Nakaalerto usab ang rescue team sa Silago, Southern Leyte sa posibleng epekto sa bagyong Lani. Gawa sa kusog nga bawod, nasinati usab sa taga Silago ang panagsang pag-uwan. Wala hinuoy na report nga mga pagbaha o bakha landslide sa dapit. Uban ni Clans Gabutin. Ako si Luan Merondina, Balitang Besdak.